sa nagpadayong mga yugto sa Maria Clara at Ibarra tungod sa ubos kayong pagtan-aw sa mga kalalakinan ngadto sa mga babay sa kiniadtong panahon, mihaling kini og grabing kasuko ni Clay. Nunot ni ini may panag-away bakaha nga mahitabo sa duha ka mga Maria Clara ang bago ug ang karaang panahon. Samtang to the rescue sab dayon si Ibarra sa iyang hinigugma. Ug unsa kaha ang karakter ni Rocco Nasino nga nakaakong pagpasakit kang Padre Salve. Usa ka na sa atangan karong gabi sa Maria Clara at Ibarra sa GMA Talibabad pagkahuman sa 24 oras.